everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Kingdom. Ang akong mga mata, iwan sa napiit kini. Kung may nangilabok sa imong mga mata. Usa! Kung may dautang naitabo ni Escorporo. Kinsa man ka siya. Kinsa man ka siya. Kinsa man ka siya. Ngano magkining akong mga mata? Ang akong mga ginsakupan! Sasihan ninyo! Kung kinsay nakaingon sa pagsakit sa akong mga mata! Ang akong mga mata nga mo iyawin sa tibok kong gingarian! Dagan ka mo tayo! Paspasingin yung pagdagan! Nga wala naman lang ito ni maputi ko odong, oy! Di ko madali-dali is pagputulang niyang Tungkol kay, daghan pa siyang mga gaway! Oy, paspasang dairang midagan, Marbag, teenager din na ganan! Hala, oy! Tunas, limonsito, day! Tara, pulgahan pa ingos gawas ding dakong kalabit. Tay, wasay! Ato gisod landong! Dili pa kita magkagawas din itay! Hala! Ano na kita'y laing pangitaunon? Aha! Pangitaon pa! May pangitaon pa ta din Unja man di ay dong! Unja pa man dong luminos! Ang banga! Banga! Tadyaw! Nahulong sila sa ilang ritual. Nga naman ka. Pasalamat ka, Prinsesa Hestia! Ngawa pa makatunga ang usa ka buwan nga mao'y mo saksi sa imong kamatayon ug mao'y mo pagawas sa imong espiritu aron masuyop ni bakunawa ang imong espiritu! Paagi ka na ni Halandong Sus. Aron dili ka mo mudaog. Wa maminaw og nagpakabuta ang among labang hari, Bertagus. Wa! Pusa pangandam ka mo sa inyong katapusan! Dili pa among katapusan, Hestia. Dili pa! Huwag ikaw! Suwaya sa pagsinggit sa kapungot. Di ba? Ipalawag ko ang ubang mga limurian sa mga agares! Yo! Panoy! Palabo! Panoy! Panoy! Ninyo ka na! Nakakita ka? Ha? Mga batang limarian. Ha? Oh! Andam na sila sa paglawag sa mga agares kung magpabangbuang ka sa pagsinggit sa kapungot. Huna-huna, Hestia! Yung may 26 na kalimuryan ang nahauna sa paglawag. Sige! Suway sa pagsinggit sa kapungot. Ang akong mga mata! Tay! Ay, hala. Natagak og nauntol ang kristal nga gisudan sa mga mata ni Bertagos. Natuyok dong kalimutan ni Bertagos dong. Ni tatay! O guniti! Ha? Ayaw yun ibuwag siya mo mga kamot! Sige, sa Ang punita mata. dayon, sa punita dagan! Hala, dili ka ni mudagan. Ay, dagan nga doon ay tiil na kay Mudagan. Ikaw, Gedran. Ako po nito, be. Yaga, Ha? Kuhaon ko na ang banga! murag daliran ni mo na makuha ang banga doang luminas kay naraman na itong sawanan. Dali na kay na. Pagdali, boy! Gusto ka na irang! Pagdali mo! Tay, ako na kuhaon! Aron na! Istorya na. Makagawas na tabi ni! Pagdali, Kaya boy! tuon ko na ang nahimutangan ni Prinsesa Hestia! Simba ko dong! Dili ka wahin na tadong luminos, ha? Tay, wasay! Ay, ikaw ba? Muna na ganito pa ng kamot. Ay, ganito pa takadahag sorte siya. Ang ako ba? Mga kanang. Dili tay, dili. Libaw kong dili. Dili, nga. Huwa ko pa madungog nga dunay na naghilak nga anghel ug nangatagak ikan sa langit. Huway mga bituon nga nangatagak dinhi sa ubos. Hala. Mao nakasiguro ko nga buhi pa si Prinsesa Hestia nga mao si korason. Tanaawa sa asol nga kalayo. Tanawag kinsay imong makita. Oh,
mga mata nga maoy yawis sa Erkalya. O Eskorpudo, ang ikatulog kong buwan na musaksi sa kamatayon ni Prinsesa Estia. Putol na ang usa niya kapaa. Makalagot! Kinsa man na nagkuha sa akong mga mata! Atong susihon. Atong tanawon kung kinsa. Akong mga hari! Nganong ni sa kaka? Gisugo kong haring Alastor. O gahain si Alastor? Ato pa sa panggubatan, among gikaaway ang mga anghel nga gipadaan ni Zeus. Ang akong higpit kakaway. Nagpadadi ay siya ubang nga anghel na iyang ginsikupan. Nilihok na daay si Zeus. Ha, pues, dadang tulog ka gatos nga mga agares og sugata sila dito sa panggubatan. Ayaw ninyo palahusan dinhe sa among gingharian! Tuman, haring Bertagos! Kinahanglang ipadayon ang ritual. Pagkamangon ko si Eskorpudo aron mo saksi din sa atong nahimutanan. Aron kumplito ang mubira sa espiritu ni Prinsesa Estia. Kinahanglan buhato na to dayon kaluha kong bakunawa. Kay kung makagawas na unya ang iyang espiritu gikan sa iyang lawas, langkaton ko dayon ang iyang kasing-kasing, ang kasing-kasing ni Prinsesa Hestia. Anong ang akong mga mata! Dili ka mamamagbalang puson! Hello, Hestia! Ang mga sakop ni Alastor ang una nakibangga na mo. Ang mga higanting sama ka na mong bayon. Apan mga sugayan lang sila. Salamat haring Sus. Nga gipadadaan ko nimog mga anghel para sa pagtabang sa tanan kung ilabi na sa akong anak kasi Prinsesa Estia. Kinahanglang makalahos ko sa kingharian ni Haring Bertagos. Pagtuon ko nga akong anak. Kinahanglang kabuhian ko siya sa iyang nahimutangan. Ni ano ko tungod sa banga na may tabon. Kuhaon ko na kini. Gamay na kini mong banga. Puniton ko na kini. Dili! Dili! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.